Naginaminam ang mga resort ug uban pang mga tour operator sa lungsod sa Moalboal. Karon nga gitugutan na sila pag-operate og balik human sa pipila ka buwan nga pagsira tungod sa hulga sa COVID-19. Hinay-hinay nga nangandam ang mga establishmento sa mga dugang nga health standards nga ipatuman. Usa na niini ang Covadis Diving Resort nga tungod sa COVID-19 nahunong ang diving activity. Si Marites Tapales o Grace Gabales nga mga empleyado sa maong resort nakahiagom sab sa kalisod sa pagsarado sa ilang resort tungod sa COVID-19. Sa restaurant sa maong resort diin sila na-assign. Puli-puli ang pagtrabaho sa mga empleyado aron mahatagan gihapon og higayon nga makakwarta ang tanan. Mapasalamaton sila nga nakadawat sila og food packs gikan sa ilang gitrabahuan. Apan hilabihan silang mapasalamaton nga ibalik na ang operasyon sa resort. Salamat niya nga nabalik na sa kuan sa normal ang kuan mga negosyo kay para ang mga trabahante makabalik na sa kuan trabaho. Apan bisan pa man niini, andam ang maong resort sa ilang pagbukas. Kalamansi juice ang complimentary welcome drink nga ihatag sa mga guest. Sa diving center sab sa maong resort, andam na pud sa new normal nga ipatuman. Sa executive order ni Gobernador Gwen Garcia, gimando ang disinfection sa tanang ekipo o gears nga gamiton sama sa fins, mask ug suits kung mag-diving. Si John Dutton o sa ka-diving instructor sa maong resort, misaysay sa mga pamaagi sa ilang health standards nga ilang gipatuman. Sa utlanan sa ilang dive center adunay foot bath nga tumban sa customer ug adunay hand sanitizer. I-check usab ang ilang temperature ug kinahanglan sab sila magsuot og face mask. Once they then come into the dive centre and then we're going to take them diving, we will ask them to take a seat in our outside area here where we can then, with a 50% capacity, maintain social distancing. Okay. Ug sukwahi sa naandan diin ipasa-pasa ang mouthpiece. Karon kinahanglan tagsa na ang matag guest. Most of our guests, we will be advising them to purchase a replacement mouthpiece, which they then get to keep and take to their next destination. Okay. Traditionally, the rental gear will be cleaned, rehung, and then used for somebody else. But now, of course, with the new practices, we take away the mouthpiece and we will give a brand new mouthpiece to guests. Okay. Aduna sila giandam nga chlorine solution nga ispray sa mga diving suit ug gear. Ug human sa pag-disinfect sa mga suit, i-sterilize pagyud nila kini gamit ang ilang ultraviolet sterilization lamp. And we have remote control, and basically the room needs to be evacuated from people, and then it's turned on and it is left on for I think 30 to 60 minutes. Okay, but it's very important that people are not present during this operation. Okay, looking at this UV light is very harmful to the eyes. Okay, and it also it can be harmful to the skin. So we need to make sure that people don't use this around guests, staff, etc. Ato sa stakeholders meeting na atong Hulyo 15, si Moalboal Mayor Paz Rosgoni nagkanayon nga Mayo pa lang nag-andam na ang Moalboal sa pagbalik puhon sa mga aktibidades. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.